Health News. Sa kasika sa panglawas, mga doktor nagpahimangnos kababahinan bahin sa Picos. Si katropang Ana May Perez sa balita. Nagpadayon ang pagpahimangno sa mga doktor bahin sa polycystic ovary syndrome o PCOS, usa ka kondisyon nga kasagaran makaapekto sa mga kababayen-an nga anaa sa reproductive age. Mato sa mga health experts, ang PCOS mahimong hinungdan sa irregular nga regla, kalisod sa pagmabdos, pagsamot sa pimples, pagdaghan sa buhok sa lawas ug baspas nga pagtaas sa timbang. Giingon usab nga daghang babaye ang posibleng adunay PCOS apan wala mahibalo tungod kay kasagaran ilang baliwalaon ang mga sintomas. Sumala sa mga doktor, ang hormonal imbalance mo'y usa sa nagunang hinungdan sa maong kondisyon ug mahimo usab gini makaapekto sa mental health sama sa anxiety ug depression. Giauhag sa mga espesyalista ang mga kababayen-an nga magpakonsulta dayon kung makasinati og dili normal ang regla o uban pang sintomas aron malikayan ang komplikasyon sama sa diabetes, high blood pressure ug infertility. Tambag usab sa mga eksperto nga importante ang regular exercise, hustong tulog ug paglikay sa sobra nga tamis og processed food aron makatabang sa pagdumala sa kondisyon. Bisan walay permanenteng tamba sa PCOS, matod sa mga doktor nga posible kining makontrol pinaagi sa sakto nga lifestyle, maintenance medicine og regular nga check-up. Mga katropa, palig-una ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.